Muhang kuan ron guys kay daming nanawag, daghang chat, daghang kadyo mga ning comment. So naglibog na kung asa ko mo reply sa comment ba or sa one tawag dito sa messenger. Kaya daghang nanawag kay wala lagi guys kanang ganan lagi sila tapioca. So imo rang gi-deliver. Guys ini ko lagi mo na pud ron og ice cream. Nakuha na nagipada ni Mambi. Magpadapog ko ron ni Kuya sa Bohol. Salamat kadyo Mambi. Diyan na ka nang gipabuhatan ng resibo Ma'am. Installation ay Di sliding window. Oh, sliding window ra. Installation. Oh, sliding window with screen. niya tin. Ma'am diyan na naka-ready na siya maigo na lang ni sa ikabit. Ang mana nila og asimbol di ay na. So, with screen siya. Durang yang screen na. So. Durang yang screen na mo. Double screen. Double siya bat ko og pino sa likod. Guys, madung gabi na itong tanan guys. Kasi gabi na may mag-prepare. Kay marina, di may makahimo og adlaw kay daghang kadug buhat. So naka-ready na ang amuhang mga buhatonon guys. Maghimo ko guys hindi, maghimo og ice cream. Atong ka ice cream nga cream o. Diyan ni kula nang kabisi na ang hiwa sa cheese. Diyan salamat ninyo guys kay gahang bagong giimbento nga pagkabuhayan ni Ruby Provinciana daghan kadung gilamian sa atahang tapioca. Nahurot aga mo 100 pieces ganiha guys. Ito ang maghihimo gahapon. So guys, gasugod na mi guys so gamit ko tissue kay na may murag sami sa babaw. Kanang nindot na dito na na ito yung tapioca guys kay so kung andigado din siya kailang creamy kaya din siya nga lami so kasuway po buda ni tilaw sa tapioca guys. Ganiha daghan kadug daghan pa kadug ni message kay ag na malit murag palit og tulo ka buok ja murag ilawan ra siguro nila nya ato ga balik-balik na kapila to kuan si kuan tulo balikin sa tanan ni nakulit balik-balikan jud niya kay gilamian sila guys. So katong mga gusto diha katong mga nag-birthday pwede ra jud mo message na mo muluto kami nga ni kani sila special ni sila nga dessert sa mga handaan. So bati lang ta guys kay ito ang nang lang para kay crop tissue kay naman yung kami. So pakita na muna mo guys ug humanamig pila imong mahimo. Guys, diyan ang among nabuhat perting daghan ang among gibuhat ni Nicole guys oh. So mali tapioca. So ug kanang patok na jud ni guys, pwede na jud ta mag negosyo ani guys anang may mga birthday pwede ra mo order mo na mo kay dali ra na mo na mabuhat no pila ka oras ra mi nakahuman namin ni Nicole. So salamat kadyo sa mga namalit dani nga nanan sa order para ugma guys pabunawon na namo ni ugma hatod na laman namo ni uban. So nanay mga ning PM namo salamat ya natuog na ta kay murag gabi na jud mi nakahuman ni Nicole. Masalamat ko ni Nicole guys kay kuan nangit-ngit ta kalos gawas.
Among portahan hapit na tao na mong portahan guys. Salamat kadyo ko ni Ma'am B. Kaya mo nang kuan guys agamang kulat naman Miss Panday. Na si kadyo guys di namin makahimo og ice cream, di na pud makahimo og ice candy. Sugma na laman mi kay daghan na kadyo min nahimo 120 na siya ka buok guys. Salamat kadyo sa Ginoo guys nga naka ideya ko ingani. A few moments later. Sarang sa Diyos ko na guys, alas 3 pa ko na-regops na. So, salamat sa imong pag-message niya ang kauban. Ang kauban, si Dante. Ano naman, tabagin ko diri na happy birthday, Mers and family. Diya sa Korea. Good morning. Okay. Tanong na tao. Sa Diyos ko na rin ka ng kaya. Sa gabuhang honey. Oh, diha ka. Kay mo na po na siya. Wa pa na muna. Paliti og kuan oh. Baat sa liog. O diri ka, diri ka. Oy, honey. Nagwa sa gahang kuan oh. Aram nang gitabunan og sako para di maintan. Kay wala alas city pa dari, grabe nang kainit ya. Naana sa lagi butang dari kay ana sa pahimuhan og purmang bungalow style bitaw nga kuan manang magpa-sibak pa kun ipapaidi ro kuan. Kanang purmang balay jud siya ba nga adto magbitay imuhang imuhang mga bunga sa kubasa. Naana sang pabutog sukan dari ro hala, kaluoy sa kang Dante. Nagatanaw din siya. Grabe ka mga ligid. Oh. Ano naman? Tabang ka, mama? Chukawawa naman. Chukawawa naman mo. Dante. Gusto pala man na siya mo. Kaalsa pala man na siya uguan. Tabang naman eh. Ang kasayo pa kayo na anan mama ni tabang na ni. Oh. No? Si ate kay nag-asikaso man og pamahaw. No? Anong sad ba na imong naong? Na morning. Morning, guys. Na Miss Garden na sa Duha pa namo guys kanang alas 3 pa ko dari guys kay naghakot na ko da ng mga kuan ligid. Ay siya usok-sok na pud kanako eh. Nya na. Asos magpasabak man. Yan na. Kay diop man si Papa Edi guys. Moyang pahimuon dari bay. Maghimumig. Pajag-pajag dari. Kumbati. Kay kani. Hani pa kuanan og kanang kaputan. Para magbitay siya des babaw guys. Pero kuan kubasa. Lord kanang grabe na dyan kasiga ang kuan. Hangin. Nay na-trap diha nga kuan oh. Nay na-trap nga bangka. Wayuan dari pero grabe dagat dake. Kitapi. Kitapi tugas barangay tugas. Sa barangay Tugas. Una mo ko yung mga viewers diha sa barangay Tugas. Yan, tagabol, balilihan lang. Balilihan? Oo. Kani yung nag-abot naman ni si... Sila bigla, party na tao, panglaw. Dili, ari... dili sa lungsod. Di ko musa kay anang, mahadlo ko. Libre naman ako diha. Pero, mahadlo ko kay gamay ang... Kuan, nakasuway, magkukunga, grabing balura niya. Sus, gamaya na. Murag ko, mahadlo ko. Murag pasumilon ra ba? Wala mo, ang lako. Ato mag-uargaw? Ato pala sa talong. Dito man ko nang luto ko mga diaging simana sa kuan Maribuhok. Punta Cruz Maribuhok ko nagluto. Ang gabi oh. Abis na no? Karon gali palutuon gali ko karon Domingo na lang. Akong buhat. Buhok yun naman yun, abis na ko. Dito na ko kanang padoon li ko rong pista na yung Domingo ba. Daghang kainin kuan ako dito pero Ayaw mo iso. tanan. Pitumi ka mo. Nagikunik na nila mag tubog, galis na og
kanang si tawag ani tubo nga Nipol. kay Nipol na siya. nga naman to butang oh yalis dan na na naman bigi kuan na yalis dan nag dihang kuan kay manto dis niagi si agas-agas dari kay agkatulog yung tubo nga sige og kabuto dato nagipagi na to sa likod. So na dyan may kaugalingan nga meter. Salamat ka Mambi. Na dari gidugtungan na naman nila og kanang ingani nga tubo kay arong ligon kuno kay dito sa likod sa lababo labi nag kuan. Kani may akong gi order kay mo barato-barato. Ja, salamat ka Mambi. Ja, hantud na didto. Napo ko gipakunik didto nga gripo para sa garden. Ja, harajum ka salamat ka Mambi kay nanadyo mi kaugalingon nga tubig. Di na ko mamblema balag buntag hapon ko mamukbo. Ja na dari ta magagi kay naiga birthday dito naiga litson dadto guys to. Naiga birthday. Ja, happy birthday day ni Mers and family. Kanang naagri po diha mamo hanggi kuan ibutang diha kay arong makapamubo ko dari nakapamubo po ko dito sa pikas. So daghang kadtong salamat Mambi kay ug wa kaso wa pud ni ingani namo nami kaugalingon nga tubig. So daghang kadtong salamat. Ja busy ko ron kay naghuman na dani guys kanang mapapaglakaw sa mga kuan ganiha magud ga unos. Guys, sa sobrang gabi sina mo greet day mi oron og happy birthday sa tanang mga nag-birthday karong adlaw May 24. So especially sa nag-birthday karon si Ma'am Mers diha sa Korea. So happy birthday nimo ma'am kanang God bless and more birthday to come. Ja, tagaan kag daghan ka yung birthday nga moabot. So happy birthday. Happy birthday, Ma'am Mers. Hello guys, na late may og deliver dani kay nagunos lagi ganihan sa karon ning lamdag na pud na Gamay ra kadung unos o gamay ra pagkadung taligsik. Ja mga deliver ni namo ni guys. Aguban gipang hapit na dari. Agutsara nak. Gipang hapit na nila katong nipalit og 15 ka buok na nipalit og 20. So naiuban gipajikas na laman nilang uban guys, may bayad na hapit na laman. Kasi katong mga ijikas na kai. Mana na. So ako sa ni-deliver ni Papa Edi. So, gahaguros ka siya na. Ha? Kay? Inawala na. Deliver na. So na, imangutang. Inuutangon ka nilang piting. Gamaya ragali ni. Grabing kabisi guys kay gitaod pud ang kuryente. Ang kuryente gitaod pud ang tubig. Salamat kadto ni Mambi. Salamat pud kadto ko ni kuan si Mambi tani dia sa Germany. Salamat ja. Kabisi lagi. Salamat. May dibibi. Guang ta kay. Thank you. Wala ni Jote? Mo gani gani. Ano ko ga? Yes, bibi. Ala, pagamping taw mo. Buhi man jud ta. Sige, salamat. Bye-bye, alamat. Nada kay nanawag. Oh, sa likod wala. Na. Masa pa siya? Magyang motor. Ito. Magyang motor lagi tawag dito ko. Naog sa diya. Ato dari guys ya. 5 pud di jaha ka order. Ala, daghan mo mga galon nga ingana. Ano ba? Akong palito. Deliver ko na rin. Ang hapit po kong mga galon para sa tanghang garden da. Grabe ka busy dito guys. 15. Sarap itong kang
kuan kay basin og kuan ba natagilid mo ni. Kang kuan kari. Oh, imuha na. Salamat, happy birthday. Nawala lagi si Iya Bisinta, ni uli na lagi. Wa pa jud mi nagkita niya. Salamat, happy birthday. So guys, ga-order siya og 15 kabuok kay jahang birthday. So jagaw to ni Papa Edi. Graduation dayron sa kang kuay, mga bata. Libre guys, unom ka. Ikaw may kantong Virginia nga, mama, anak. Ate nimo. Nga salamat. May suklion? Wala. Thank you. Ina, thank you. Hinaya ka. Gahimo na pud mi og ice cream. Salamat kadyo ko ni Mambi kay makahimo ra jud mi og ice cream. So di na to ay kuha nag-usay ato mga ingredients sa tong ice cream, guys. Di ani kakao na. Damuhang tapioca. Naghimo pa kami rag usab. Ay, gino guys, grabe ka. PC jigado kamuhang kuan ron guys kay daming nanawag, daghang chat, daghang kadyo mga ning comment. So naglibog na kung asa ko mo reply sa comment ba or sa one. Tawag dito sa Messenger. Kaya daghang nanawag kay wala lagi guys kanang ganan lagi sila tapioca. So di mo rang i-deliver. Guys, ini kung lagi mo na po doon og ice cream. Yan na guys, karang bisiha dyan na guys kay daghan na kay kuog. Gipang deliveran dyan na sold out ng katuhang tanang kuwang pa. Napay daghang kadyo mga namalit. Saan natin ipaghimunak ng pertindagahan naman. Makabong-buang mig asa mi mo. Mo reply. Online man gud ni among paninda mo nang deliver mi. May suroy kay Pwede ra dili suroy jud. Di na ta mainta na ni manuroy igo ra ta mag-deliver. Ja, salamat niko sa mga taga barangay daghang kadyo. Salamat pud kadyo nang order nga nag-birthday. Ja natay bag-oron nga kuan cream o ice cream na ni pud ni.